Ay, thank you po. Thank you. Baby, I'm perfect. Baby, I'm perfect for you. Happy birthday. If you like, then I'm driving with the windows down. If you Hi guys, welcome to my vlog. So ano yaman karon mga guys, kamugikan mi kauban ako magulang mga guys, maadto mi sa pakatan sa balay nilang Liana Jean Amantiad usangan collab sa musika nako. So birthday maguro niyang adlaw mga guys, maadto mi dito sa ilaha. Biyahe sa mi paingon mi sa patis kay akong palitan siya cake. So yun mga guys, nanata diri sa patis mga guys, maadto na ta dito mga guys kay mamili ko cake diri mga guys. Akong gitudlo mga guys, nakapili na ko cake mga guys. Kahuman ako sang sulatan, happy 15th birthday Liana Jean Amantiad. Naglisod man kog sulat mga guys, akong gisugo akong magulang nga videohan ko. Kunya pag human akong sulat ni Doo lang tindira sa patis kay magpa-picture ko no siya. So yun, nagpicture ning duwa. Tanawara, lipay kaayo silang duwa. Pagkahuman ang cake gidesign na aning tindira. Ngastang gwa pa ha, shout out sa imuha, ma'am. Og salakton mga guys, giputos na ang cake. Nya giingnan ko sa mga tindira diri nga mangayo daw sila sticker. So yun mga guys, akong gihatagan. Pagkahuman ako nang baryan ang cake. Ayon, mangadto nami sa balay nilang yang. Musta na kaha no? 2 years na gyud wala na ko kabalik sa ilaha sa tanag yung dugaya. Og salakton mga guys, ni biyahe ni mao ni ilang dalan paingon sa ilaha. Naabot mi diri sa pakatan aning linyahang karsada diri ilahang balay diri unahan. Ayon karon naabot na gyud mi kauban akong magulang. So maoto akong gipangita og gitawag siyang ya. So di ara na ara diri sulod. Mura siya natingala kay gatchat mi pero wala yun ako ingna nga hatagan ako siya cake. Ayon mga guys, yan na yung nadawat ang cake mga guys. O guys, nga nalipay gyud siyang maayo mga guys. Wa gyud siya nag-expect mga guys ba nga niadto ko siyang birthday mga guys. Nya pagkahuman mga guys, di lang cake mga guys, hatagan pa nako siya kwarta, dili unta niya dawaton. Pero gusto lang ko mobawi mga guys kay maglaagan ko sa ilang balay sa una mga guys. Maayo kay motagad siya og iyang mama mga guys. Pakanon jud ko sa ilang balay mga guys. Munong mabawi jud ko kung sa akong naabot karon. So yon, tan-awa gadala og bihon siyang yang dire kay pakanon daw mi mga guys. Grabe gyud but ana gining bihana. Dayon diri dapita nakatabi nako iyang papa. Ay hapon tay kabalik yun ko. Balik Yan na si Og nakita nato mao po ni iyang mama. So yun, di ara Liana Jean Amantiad kay hinumdom pa ba mo ang tong kanta ng mga rap song nga magsasaka. Mahirap man ang pinagdaanan, kahit hindi man utagwalan. Huy sa dugo ang nararanasan. Kadugaya na mo tabi-tabi diri mga guys, titanaw ko diri sa mga ubos mga guys. Grabe naa man koy kauban diri nga vloggers mga guys. Si Ma'am Juby Kinyo mga guys, kauban iyang bana oh, grabe gwapong tawo si Sir Jeremy. Shout out sa imong Ma'am Juby Kinyo. Akong kauban Aurora Vloggers Association. Dayon mao to mga guys, akong gisugo og papalit og cook ang uyab niyang yang. Dayon mao to, grabe gyud oh. Di andaman yun mig maayo aning bayhanan ni. Grabe kabutan mga guys. Salamat di sa grasya. Salakton mga guys, gihiwa na ang cake ni Yang nga gihatag na ko sa iya. Og dire dapita wal kakaon pero tinamong tabi ni Ma'am Juby Kinyo about na mo mga trabaho, mga business bitaw. Kahuman mga guys, salakto ni ani ni uli ko dire mga guys kay para magkuha kog speaker og microphone mga guys kay para magjaming-jaming banding-banding ngantami yang ron. So mao to mga guys, tibalik ko sa ilaha mga guys. Wala ko gadaw mga guys, nga nipalit ko dai siya pizza mga guys nga stadyo kalami mga guys. Dire dapita mga guys, tabi-tabi og hangtod ngantan dua mga guys. Wala nakaupo, subukan yun ang magtumalaw. kana daw kana. At pagkahang matanaw at baka matanaw na iyong ang tunay na kalagayan ko. Mawalan ka lang ako sa taong nakaupo, walang yung papatang ng bigas na nila di puro hati. Yan na amatian naglingkod diri. Broke kasi hindi ka nag-bail. Dami ng smoke, nag-load, nag-talk, nag-choke, tapos nag-elevate. Malamang dope, nag-coke, nag-broke kasi hindi ka nag-bail.
dapita mga guys, grabe ang pagkaming gaming diri mga guys, kauban niya mga igsuon rin mga guys, ug iya mga silingan rin mga amigo mga guys, no? Ug diri na lang takutob, ayaw kalimot og follow, like and share. Bye bye. Kung gusto kayo nga ni kadaghan ang kwarta mga guys, diri na sa akong link ka-legit pag license mga guys, di mabalaka gyud mga guys, kay kusugin mo paldo sa mutang budula ka, adlawan mo og gabi mga guys, daghang makipriwas og bonus makuha nimo ani akong link mga guys, nasa comment section.